Usa ka Dabawenya mihimog makalingaw nga jingle nga may temang Tinapa. Ato siyang ilaylahon sa report ni Argil Relato. Na-extend na po ang quarantine. Imbis Abril, nahimong May 15. Daghan ng naluya, daghan na balaka. Kay sudan, sige lang tinapa. Usa na ba mo sa na LSS o Last Song Syndrome sa jingle nga Tinapa? Kinsa bagayoy dili makamemorize sa makalingaw nga lyrics sa maong kanta. Ang boses sa likod sa maong jingle mo ang Dabawenya si Suzette Shine Bores. Tungod kay nakadawat sila grasyon nga dunay mga tinapa. Nahuna-hunaan niya nga himuan kini og kanta. Sanglit usasab siya ka singer. So nag-decide ko nga maghimo og jingle. Pero ang ako lang ato sir, sa amo lang tong GC sa amo ang mga pinsan. Dito na ako gisend sa ilaha. Tapos ningon ako isa ka pinsan nga i-join na siya sa cluster 3. Dili lamang kini kalingawan tungod kay pinaagi sa lyrics, makatunan sab ang mga putaheng magamit ang tinapa isip pang sahog. Pero kami pag dyan tinapa, butangan dyan na mong sili kay gusto na mo halang-halang kay, di ba syempre usahay ka lang marag luod na sa sige na itong kaog tinapa. Matong naka-decide ko nga sa ako ang jingle, katong mga gina-apply na mo sa mong pagluto sa tinapa, mao na po ito akong ibutang. Tungod kay daghan ang nalingaw, doon na say mga remix sa maong jingle. Tinapa, na po sa anon. Piyong na lang, aron di na tutol. Busa, alang sa mga buot mag-food trip, mamahimong sundon ang mga putahing tinapa sa maong jingle. Nalingaw na ka, nabusog pa. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.